Ay natuwad. Sakpan na mo sa imong tanod nga namang relasyong duha. Dapat din siya diri oh. May muntag wad. Uy boy, may muntag bod. Mo nang listahan sa mga tao nato dito. Nga makadawat og ayuda. O wad. Mo ni sila tanan wad. Ato ni tanan wad. Maayo boy, maayo boy, maayo boy. Gituman gyud nimo akong sugo si mo ba. Ayaw gyud na sila lista. Ikabalo na ka. Masugo di mo wad. Tumanaw na ako. Maayo boy, lingkod sa diri boy, gi para may istorya ta. Dar, reklamo kita kang kagawad ha, nganong wa ta nakarga sa ayuda? Reklamo jud ti oy. Kana man ta nabagyuhan nga napili-pilion man anila. Nabubuha ko gina si kagawad karon. Sa tong purok chairman, nganong wa ta gilista? Mao jud ti, napay purok chairman nga bayot. Mga lalaki ra pang lista. Tara na kay. Luoy kay natong mga anak oy, para ba ni pamahaw? Kasi plano na to anong wala na lista wad. Kabalo na ka sa ko aboy. I-appeal na to sila. Pero di na to ihatag sila ha. Ay okay wad. Oy, te, may muntag te. Unsa ato ate? Nadi purok chairman diri oh. Dapat pa kay kagawad. Bayot. Wad, di na ko magpaligoy-ligoy wad. Nganong wa man mo gilista sa ayuda? Napo nang tanod nimo ah, purok chairman man na sa amo ah. May pili-pilian man yang tao. Isuga ni ante oy. Wad tabangi ko wad. Ay te, pasensya lang gyud tino kay ang tinuod ate, gamay ra gud nga slots ang gihatag sa mo ate. Mo nang wala pa mo na-appeal. Sus, gamay ra nga islat. Ina lang jud nga dili mo manghatag. Gasgas naman ang mga style uy. So, sa una raman ang ingon ninyo nga sunod mo. Yahangtod karon, wa man gihapon. Sige lang sunod-sunod. Sumanwan. Yapil mo si mama sa ayuda oh. Ibulabog ka na mo. Kasi magmahay ka wad. Labi kay binuhatan. Unsa di binuhatan mo wad? Sos, pabalan-balay na yung bayot na tanod oh. Ambot unsa ni pang istorya ng mga bata na. Ay natuwad. Sakpan na mo sa imong tanod nga namang relasyong duha. Dapat din siya diri oh. Ay pagtuguan nga nang warakot ko ha. Dako ba itong kwarta ha. Ayaw pagkabala ka wad. May bahala si mo ha. Alay na wad kay para makadayon ka wad. Sige, bantay ka. Alay na wad. Ra buak. Buak ni kagaw din tanod. Hey! Nadi mo relasyon ha. Impas mo. Nabidyuhan ta mo. Bantog ra day wala minalista sa ayuda. Sakpang baho ni mo wad no. Apil po kang bayota ka. Hey! Isa man wad. Ilista ni mo among mga mama o mag-viral ka.